Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadjong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Den, kabalo ka ba ng river maputi nganong panaron? Mapula na ron, mayelo na ron? Idapig mo na sila ni Leni Robredo din. Mo na ni ang DNR ba dapig kuan kay magpayelo mapud sila. Ay, sus in town. Sukat po man siguro pagkabata na ako din. Wala ang gini magina nimo siya makambyo bisa kung saon na. Ambot lang kung saon. Katong tanggi, katong nagkasakit na itong nga diin gwapo to, pero sa man nga mupay pag-ugpo. Napalid naman. Okay, sakit man. Huwag mo kapildi sa sakit mga higala, bisa kung saon ninyo ba. Once nga musugod ganyan sa inyong lawas, ang mahimo lang yun sa doktor, mo-prolong ng imong mataas-taas gamay na mo imong kinabuhi. Mao gina ang makita nako ba sa kung pagka-doktor sukad sa pagsugod gyud. Ang mahimo sa doktor ma-extend, mataas-taas gamay imong kinabuhi, pero maabot yung panahon nga ang mga tabletas, mga operasyon, amo expire po. Wag lisensya. Mao bitaw na siya nga ang among pagtambal mo nagid siya taning, nagid siya period nga epektibo mi. Once nga mo mulampas yan ang imong ideal time, basta nang tutoy no. Mo-operahan sa'yo, makuha ang cancer sa'yo, mataas-taas din naman na imong kinabuhi. Pero kung once nga mulaktaw na ka na, basta nang musubra na ka o musubra na 2 cm ang imong kuan, imong kilako na sa piso man siguro karon may piso. Kung ingon ang kadakuan ang sa tutoy, maabot pa na nimong length sa imong kinabuhi. Nagpasabot na ako ba nga kung ang inyong katigulangan nag-abot og 85 years old, maabot mo 85 years old. Pero once nga ang sa tutoy musubra na, mahimo na siyang 3 cm ang sa tutoy, ang inyong stage mahimo na stage 3. Ang pasabot ana ba nga ang among effectivity, ang kaayuhan sa among operasyon, sa chemotherapy, sa cobalt, diha abot sa maximum na 10 years may gara. So, kung sabton yun ninyo ang medical health, ang pagtambal sa lawas may gala, nagyud mi ideal time para nang ato ta ka high blood sa high blood, kung imo na siyang mapughan, makontrol, dili cholesterol mga higala, ayaw mo gunahuna nga ang cholesterol, makakuha na siya, makatabang na siya, wala yun. Kay once na makadikit na sa inyong mga kaugatan, di na makuha bakit pag isa katarong anti-cholesterol inyong inumon. Mangutana mo, nagainom mo kung anti-cholesterol, wala. Useless kayo. Tanaw Sa karon sa Amerika, 110,000 katao nagahulat og heart transplant. Kung saan ay pasabot na may gala. 110,000 ang kinahanglan og bag-ong kasing-kasing. Ngayon, naunsan man to ilang kasing-kasing nga mga manang. Nganong kinahanglan man gikambyuhan. Tarong ang gigamit na nga pangkambyo og kasing-kasing may gala sa baboy na Santa Cruz Digos. Sa una, tao man gyud ka, ita man kag tao nga mo donate og kaning kasing-kasing, karon baboy na ba? Di sila pwede dito sa mga Muslim kay di man pwedeng baboy. So pasabot na. Ang control sa high blood wala nagadepende sa imong mga tambal sa pagkontrol sa pagtaas sa imong blood pressure. Kay pag wa mo saka na imong blood pressure may kala, musaka na siya. Ang iyang daoton ang kasing-kasing.
Abi ba ninyo ang komplikasyon sa high blood, stroke lang, ma-paralyze? Ha? Wala eh. Layo ra kay mo. Ang inyong hunahuna, layo ra kay sa tinuod. Kay ang high blood mo'y number 1 nga makapadaot sa imong kasing-kasing. Patay, no? Kay kung taas imong blood pressure, ang trabaho sa kasing-kasing dubli. For example, ang normal 120/80. Ang imo mo sakalag 150. Ha? Unya kay mingon nang kagwa man ko gibati do. Putol-putolon ang pang high blood. Ang katong pagbumpa sa kasing-kasing mahigala. Mudubli iyang pagmusog. Palayog ka ng isa kasako ra ng imong regahon niya, dublihon imong inom, dublihon imong og karga duha kasako, mas bugat man. Mo gihapon kasing-kasing mahigala. So, pila na katuig ang anti-cholesterol. Nagsugod 1968 ang unang pang anti-cholesterol clofibrate. Niingon na ang tong nag-imbento ana mahigala. Niingon na gyud siya nga kani siya ang iya lang makuha sa atong lawas ang katong cholesterol nga nagalutaw. Katong nagdikit na sa ugat, wala, di na makuha. So, unsa epekto? Sa anti-cholesterol? Wala. Ha? Ginansa lang ang paisira na ba? Ha? So, unsa may na-epekto? Kung epektibo ning anti-cholesterol mahigala, ang atong kasing-kasing muluag ang atong ugat, di muluag pong trabaho sa kasing-kasing, di ba? Unya kay karon 110,000 ang kinahanglan nga kasing-kasing bag-o. So wala gyud. Kay dili man makaya sa tabletas ang kasing-kasing kung muhubag na, mudako na. Wala makikipag-unsay imong pangitao nga tabletas. Magkaluya ang kasing-kasing. Dili man dibiya si mo balik kay luya naman. Yang main cause gud ana mahigala kay ang imong high blood. Layo ano? Kung wala pa mo kay baluan na unsa na mga kalihukan sa atong lawas mahigala. Karon makarealize mo ba kay hinay-hinay man ko ning tudlo sa inyo nga ang pathophysiology sa sakit. Muna gitawag sa medicine og pathophysiology. So, tingala lang ka. High blood na kag mga 5 ka tuig. Madto ka sa imong doktor, pa ECG, pa chest x-ray, pa echo, klaro. Hubag na imong kasing-kasing. Mayon tatong hubag sa imong kasing-kasing gugma, di ra ba? Ha? Patay kang bata ka. Ako guma imo, dili ka na guma ka talak. Kana guma kasing-kasing. Kuya, dili ka na kasing-kasing, kana tuyok, dili. Kani kasing-kasing sulod sa akong dughan. Dili ka na kasing-kasing kana sa puso sa saging. Ha? Masuko na po ng mga insik sa ako. Bakit? Ha? Mag-inisik na po ko. So, mao ni siya regala. Pugngin na imong high blood. Pugngin na siya. So, sa una, makanundong ko, isa ka buok tableta lang pang high blood na regala. Nagsugod mo ng metoprolol. Ha? Naghanap kayo ng pangalan. No? Siguro mga isa kagatos ng pangalan ng metoprolol mga regala. Pero, metoprolol lang yapon na siya. Wag yun siya nagkambyo. So, muli sugod. Kung dili mo siya putol-putolon ang pag-inom sa high blood, ang imong kasing-kasing mo advantage kaya dili man siya magtrabaho og doble. Bingon mo nga, Dok, mubaba man akong blood pressure. Temporary na ng epektos tambal mga manong. Temporary na siya, dili na siya ingon nga kanang permanente nang inom. May untag
antibiotic kay patay ang kagaw. Dili na ba? Mura na siya og kanang timber ba sa mining sa kuan. Sa Monte Walwal mo nang Maputi River. Yellow na ron. Ha? So, timbering na siya. Pag after a few years, kami yun, napunta mong timbering kay makuan man, mabulok man. Paghihapon ng pang-high blood. Magkadugay, di na siya mo epekto ah. Mayon tag, mainom kag metoprolol, pang-high blood, ha? Ang mistoprolol mahigal, gipulihan o losartan kay medyo gamay-gamay ra ang side effect kaysa metoprolol. So, karaganan sa inyo may inom og losartan doon. Pero sa tinuod, igsuon na sa metoprolol. Pareha na sa pamilya. Ha? Ubakon. Ha? Maraming makasabot lang yun mo maigala sa akong gina-istorya ba? Muna akong ikuan og kanang ang inyong istorya gini nga kuan. Istorya ba nga kumon? Istoryang kumon. So, wala pa. Wa pa siya ipik. So, pareha ra gyapon sila. Ha? Madto mo amlodipine, lain na po ang iyang aksyon, pero magyapon, mapahinayon ang pagbumba sa kasing-kasing o kundi ba pagdagan sa imong dugo mo nang pang-high blood. So, ang rekomendasyon yun, may gala, kung nagainom mo pang-high blood, every year, check up yun na siya kung epektibo ba, manggawas bang mga side effect, o kundi ba medyo kuha na siya, alanganin na siya mo control sa imong blood pressure. Kay mura lang yun na siya makatabang may gala nga dili madaot imong kasing-kasing. Dili lang kang stroke lang ang problema sa high blood, dili eh. Ang kasing-kasing magbagoon. Pag once mabot na siya nga maluyat gani ang mo man ang tawag sa kasing-kasing ba, maluyat ng iyang muscle. Di awa na yun ay kabalikan pa. Di na yun sa kabalik. Mabitaw na kinahanglan kambyuhan ng kasing-kasing. Kaya ang mga muscle niya na humok man, naluyat na ba? So mao na siya may gala nga. Ang check-up sa pag-blood pressure, dili kayo nga anormal man. Di na mo magpa-check up. Kaya sa tinuod, once nga maabot ng panahon nga di kanang magdubli ng trabaho sa kasing-kasing, wala na. Babay na. Kaduha, kadaganan sa tambal sa high blood may gala. Tungod siguro sa atong kinabuhi ron nga patigim daghana problema. Dubli na ang pag-inom. Combination na siya. Losartan, amlodipine, losartan, mga pril, captopril, mga perindopril, mga ingano. I-combine na namo siya mahigala kay di naman makasukol ang losartan lang. Unya, pag once madubli na ng inyong tabletas, duha na ka klase, usahay isa ra ka tabletas imong kinainom, pero combination din sa perindopril o amlodipine. Combination ba? Daghang kay nang combination karon sa parmasya may gala nga wala mo ka-realize kay kapoy man mag-explain. Ang imong doktor ikaw na mo reseta, bahala na kag mainom kag dili. So, katong combination nato sila interplay. Sa banang Bisaya. Sa may Bisaya na to nag-interplay. Kana mura sila, amigo silang duha may gala. Losartan, amlodipine, perindopril, amlodipine, metoprolol, sa pabay combination ana, Amigo na sila sa beginning. Magkadugayan may gala kay mag-away naman sila. Pareho sa mag-asawa. Labing kay sa sugod pa. Pagkadugayan o nag-iro o giring. Ingana po na sila. Muna siya nga, ang doktor na tansya mo, timbang-timbang, maldito, gyud si perindopril ba kay, iya mang pugnan ang force sa akong kasing-kasing. Ang force ba nga,
hug, hug. Ang perindopril mo maingon nga, dong, hinay-hinay, dong, kay mataas ang blood pressure ni Manoy. Di ba? Unya si amlodipine kay iya man black, i-block man na niya ang kanang igo sa perindopril. Magkadugay ba? Magkadugay. Mag-away na sila. Mag-away. So, kung dili ka realize na imong doktor nga katong combination wala ka ni angay, siyempre, sa man niya pagkabaluan na, may bawaan na niya dito sa ECG. May bawaan na niya dito nga naunsa naman eh. Wala na Bura man kabayo nga nakakaon ka ng kuan, dili ingon nato. Sige sikat-sikat. Nay kasing-kasing nga blog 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 blog. Unsa naman ni nag-wild naman ang kasing-kasing ni Manoy. Ha? Di man na makontrol sa imong pang high blood. So, sa itabo, agaan na pagkaglaing tambal. Ha? Kung di ganin niya i-combine ang ulol, metoprolol, mga unsa ng ulol diha, bisoprolol, mga unsa diha, di niya butangan na siya, ang kasing-kasing di mo, ha? Magsigilag sikat, bug, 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 blog, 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 blog. Yeah. Kung dili maminaw imong doktor, dili siya maminaw sa imong kasing-kasing, di na ba nadakpan sa ECG, may gala? Di na madakpan. So, paminaw yun na imong kasing-kasing. Ha? Mga pila ka minutos, maingon lagi ang pasyente, dugaya ang doktora, maminaw stethoscope. Pero, paminaw na nimo siya ba? Kay, madetect gani nimo, uy, ay, kambyuhanan, manay uyab ning Manoy. Kambyuhanan ng uyab. Ang pasabot na ko, tabletas ba? Ha? So, kambyuhanan niya, or kundi ba, dugangan niya tambal sa tulong na imong tambal. Niya kung katong tulo mag-away, ora nag-iro, iro og iring og iro na pod. Ha, mapili ilaga pastilan dito na. Daghan na ka kay bation nga gala kay ang perindopril na ang isa ka combination na side effect. Ang isa na apoy side effect. Ang isa na apoy side effect. Di pag-abot na, manganta na sila. Magkuha na sila, magkuros na sila. Hallelujah! Watay! Ikaw, maglurat lang na yung mata ba nga? Maglakaw ganit ka? Hangos na. Kaya ino magtambal o inusan man eh. Ha, mahangos ka. Pila lang ka lakang. Kung di ba, manghupong imong tiil. Saan man eh. Kung maigo imong kidney, wala labi kaon, di nagkakatulog, luya na ka, nangitom na ka. Ha? Ngupong na. Nya, hupong na, hupong tiil. Ay, doble na Manoy. Doble na ang side effect ba? Triple pa usahay. So, maano na dahil ng imong kasing-kasing na. Mamay. Ha? Mangaway na. Mamay. Kaya maatake mong kasing-kasing may gala. Nya, ang kadaghanan nga bantayan ang katoramang supply sa dugo. Nya, ang imo dayang muscle nagaluya naman. Nagaluya siya. Nya, kay dili biya na matitect kung kanang ordinaryo nga kuan, ordinaryo nga ECG. Amang tudi ko yung kagyot. Kaya ang tudi ko may bao niya ba nga ang balbula, ang pagbumba sa kasing-kasing kung tama ba siya, ha? Munang tudi ko. So dili na siya ingon nga makaya lang sa stethoscope. Di man na makita sa stethoscope. Today ko na siya. So, order na ng imong cardiologist o today ko kay tingala man siya nga naman yung taas man kayang diastolic ha? Nya pag paminaw niya sa kasing-kasing kay nanamay hungaw. Mana naman blog blogs, blog blogs, blog blogs. Usahay kung ang balbula sa paingon sa baga, pulmonary valve may dadaot kay mana blog blog manitsit ba blog blog ako magdoble na blog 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 ha doble na ba wati na imong pirma kay magtubig naman imong baga no lagi na siya no nga kapoy mag-explain maski ako mahigala nga surgeon mangyugog yun. Before ko mag-opera, ako yung explain sa akong himuon, unsay may tabo, unsay mga komplikasyon nga kung isulti sa imo nga makasabot ka. Ha? Sa kasing-kasing, kapoy.
Iyatag sa cardiologist ki. Nya pag-abot sa cardiologist, mingon na. Tagaan kag resita. Inom mo lang ninoy kay kapoy man explain doy. Hindi wala siya ma-explain sa inyo. Ha? Ustana ita. Pasuko pa imong karon. Naon sa din ni ako kasing dok. Inom man na ni tambal para mauman. Ha? Kapoy ba? Kapoy yun. So, wala. Mata lang ang morning. Ha? Nagmata lang ang morning. Gusto mo na yung matambala nga. Isa naman ay kabutikahan. Magtindog man siguro ko parmasya diri sa amo. Ha? Tag-12, tag-15 kabuk tabletas. Mo na. Ora na kang nagpalit og lansang, kahoy, para sa imong lungon. Ingana na na. Tinol pa. Prangka-prangka ni pagka-istorya ba? Kaya magkadugay. Daghan naman kay komplikasyon. Kada tabletas imong inomon ay komplikasyon diya. Naag na sa side effect yun. At almost pati tubig gud ang komplikasyon. Almost tanan lagi imong inomon na ay sa komplikasyon gyud. So, kaya mo na 12 ka tabletas imong timbangon na siya. Usaha na nimo na siya pagtimbang ba nga dili maigo imong atay, dili maigo imong kidney, dili mo hinay imong kasing-kasing, dili mo hiyos imong baga. Nga imong kasing-kasing magsige ang isa ni katabletas mo paspas ang kasing-kasing. Di mo ingon man dayon ang utok nga. Saon man ako ning isa pug katabletas pahinayon na pud. Di libogation kayo ang utok migag. Kisa ba yung kupugnan na ni? Ha? Unya, padayonon man sa imong doktor. Wa man sigaw na nga ang imong utok ba nabuang na unsaon na niya pagtimbang-timbang sa imong lawas. Ha? Kay interplay man na siya sa anang system ni mong gala gikan sa imong utok, paingon sa imong thyroid, paingon sa paginawa nimo, paingon sa kasing-kasing, paingon sa tight kidney, tanan. Mag-interplay na siya may gala, mura na siya basketball kung dili coordinated. Di kasi Michael Jordan. Ha? Mayroon tato sa una sa Chicago Bulls mga higala kay siya may magdala. Ikaw diri ka. Ikaw diha ka. Muna si Michael Jordan karon ba ni daog-daog ang Chicago Bulls. Kaya wala na may leader ni sakto. Ingana po ng utok may gala. Sa gamay pa kay iyang bantayan, kaya pang high blood, pang diabetes, ha? Kaya siya. May din siya sa pang diabetes. Isugay ka. Ha? Kinahanglan minulong gyud na sa imong amo kay kun dili mahapoglycemic ka, mabagsak na imong sugar, malipong ka. Sige na niya, siging-siging mo ng amo. Ikaw amuha ka, sige ka gihapog kaon og tamis ha. Kalito na dahil niya gikan sa taas kay sugar, bagsak pagbaayaw, lipong si Manoy. Ha? Nagainom ng tambalag, nag-insulin. Mao na siya no yung interplay. Mao lagi na siya ang role yun sa doktor may gala. Sa tinuod sa una mo explain ang doktor isa ka oras. Karon may gani 5 minutes mo wa pa na init imong silya ba. May ngonang sige noy. Babay noy. Ura ka bugo na ka ba. Kay daghan kay pasyente. Laban lang yung balik-balik kay blood. Boring kayo ha? Mapuno na ka kasi mainit na yung ulo. Balik-balik man. High blood. Di pala sa surgeon may gala nga. Di man gyud siya pwede niya ilaktaw. Way laktaw ni, urag masahi. Imo gyud siya, ala hinay. Surya gyud na nimo nang. Kuhaon ako ni imong tutoy nang kay kinahanglan gyud ay paagi nga malimpyuhan ang kanser. Ano man kuhaon man ang tutoy lo? Kay kana siya ang kanang tutoy mao gyud ay mura na siyang dulaanan sa kanser noy. Kung kuhaon ako dulaanan sa kanser, kanang murag basketball court, kuhaon ako na unsa ano mag basketball be. Di ba? Mao gyapon sa kanser. Kuhaon ako ang iyang dulaanan kay wala siya di na sa kadula. Mao bitaw na siya kung 2 cm pa lang ang cyst sa tutoy. Ay, wala ka og po ang kanser noy. Kaadto wala na kaadto og naghimog kundo dito sa imong baga, sa imong atay, wala pa ka himog kundo dito. O di ba, kundo dito sa imong mga bukog. Mo nang cancer of the breast. So di pa siya kahimog kundo kay nadato siya ang kanser. Potlon ka, di nagkakakuan.
di nakakahimo. Mao nay success sa surgery no. Pero sa kasing-kasing ay imo na siya i-balance, ha? Mura kag nag-swing na swing. Tarararan tan tan tararan taran tan. Ano kaya? Imo gina siya i-kumpas yun, i-kumpas. Kung di ka kabalo mo sayaw, babay. Ikumpas na sa cardiologist, may alam, mura na siya og kanang ayaw pasagad diha. Kanipong isa katambal. Hinayo na to ni. Ha? Dugay na kapuyo na imong doktor. Bingon nagkapuya na ha? Kay interplay man niya. Na may interplay ang mga system na to sa imong atong katibuk ang lawas. Amo lang mo makasabot gyud mo sa akong ginastorya ha kay kada kung istorya gani ko ani sa mga bag-ong doktor magnanga mutulo ang laway. Ano din na sir? Ruwa yung kasabot. Mo na noy, mo ginanoy. Mo lagi na nga magkatigo lang ang doktor nga mo na gid iyang system nga mutudlo gid siya. Makasabot ka. Pero daanan na siya nga kapuyon mag-explain. Wala Di yun mo kasabot. Amo po siya, explain ko na mo sa inyo, hindi po mo kasabot. Kay interplay of organs man na siya may gano'n. Dili na siya di na nimo matunan og isa ka oras nga explanation dili. Napulo ka tuig. Napulo ka tuig. Mo bitan ni usahay nga kanang apulong gani ko maghimog radyo. Tapulong ko sa radyo. Magunaw naman ko nga kinsa kay mo explain ani sa ila no. Wala gid ay. Sukad-sukad ng kus pagka-doktor, maminaw man ko sa ubang mga commentator dili sa radyo, sa TV, sa YouTube. Ako na silang tanawon ba, paminawan lang ko sila. Pag abot sa panahon nga mag-explain na ganit sila, dili klaro, palungon. Palungon. Kulang. Di ka pasa sa sa level ni Dr. Kagapi. Babay. Mao na nay. Pero dili gid mo ka pugos pud sa ako mag-explain kay kapoy na ba kapoy. Tiguang na gud. So dili na gid mo sa radyo o dili mo sa YouTube makasabot gid mo unsa may nahitabo ana kung lawas uy ngano ingani man siya. Ha? Kung di man ko katulog sa gabi inoy. Mukalit lang man ko mata sa kadlaw nunya. Guman di na ko kabalik og tulog dok. Mabot na ko alas 5 maglurat na ako mata. Noon sa mga nagainom magtambal dok. Na may pang high blood, na may pang diabetes, na may pang sa kasing-kasing. Kumpleto da, katibukan sa butika na ba? Ngano mga di man ko katulog sa gabi. Diha na, mag-istorya tinuod. Ha? Mag-istorya na tag tinuod no. Kay ngano man. Ang high blood, mayo lang na siya within 6 to 8 hours sa imong tabletas. Pag abot na, may nga siya, bahala na ka. Bahala na ka. So, ikaw nga, nakatulog na ka, lami kay tulog niya mo. Nakatulog ka alas 9, pag abot alas 12, mukalit lang ng abri imong mata. Plok! Tanaw ka sa kisame, pila ka butiki. Ano naman hindi naman ko katulog? Nisa ka na dahil imong blood pressure, wala ka kay balo. Ha? Wala mo kabalo, anak eh. Mukalit na nagsaka imong blood pressure, hindi ka kasabot. Taon saan hindi lang mo katulog, pero wala kay gibating nga sakit sa ulo. Pero ang imong blood pressure, nisa ka na 160, 170. Hindi naman kung tambal ka sa buntag pa. So, palit og paspas imong kasing-kasing, blub. Wala mo tay daga, magwapa, wala man. Ang ano man yung sa paspas man yung kasing-kasing, palpitate ka ba? Mao na. Di yung kakasabot ana no iba kung ingano na siya. Nga, di ka baloy imong doktor, taga ka sleeping pills. Bye-bye. Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Kung gusto mo text o mangutana dire sa radyo, ang inyong gamiton nga numero is 0916-594-7747. 0916-594-7747. Abrihin yung cellphone. Ibutan dito sa kuan sa telepono.
Niya i-text, ibutang dito. Tapos i-save. Butangan dito, Dr. Kagapi. Ayaw intaw ninyo na iduol sa inyong mga amigo, mga kuan kay. Day, Mutext dahil dito, day. Nag-iris na ka, day. Gulat ko dito sa silong. Oy, patay. Day, ang akong labanan niya. Nagulan na, basikon. Naunsa naman taon mo, noy, oy. Nay? Nang? Noy? Ako'y apilo ninyo, kuan ba? I-text. Pang ko na sa radyo kay ni Dr. Kagapi, 0916-594-7747. Kung mangutana mo na ako sa clinic, mag-opera ko, mag-clinic ba ko, kung magbakasyon ba ko, mag-igat-igat ba ko, ang numero sa akong sekretary pangutang, anoy, ayaw ako, mayog, mabasahan ako na, labaw na mo manawag mo, mayog tubagon, 0995, sekretary na ko, 0995-221-8007. 0995-221-8007. Sorry lang yun mo kung manawag mo sa akong kanya wala mo, dili mo sa hospital, naka-phone book, dili mo doktor. Mamang, may mutubag, Dr. Kagapi. 0905-610-3732. Unsay Bisaya sa Pancreas Doc from Hagunoy, Davao del Sur. Sorry in town day. Ang ingon nilang gorilla, spleen na siya. Spleen ang gorilla, dili pancreas. Wala pa ko'y na tagbuan nga pangalan sa pancreas ba? Wala pa. Ambot sa Bisaya, so pancreas gina siya. 0951-531-1196. Unsay maayo sa kusog hagok from Samal Island. Wala na. Kadaghanan sa kusog mo hagok tambok. Overweight. Kay ni dako nang ditong iyang katong uvula o kaning iyang sa tutulan na rag napuno na og tambok ba. So magpahiyos. Kuan gyud siya, magpapayat gyud siya. Number 1 na siya. Number 2, nagi siya problema sa structure sa iyang tutunlan. So kinahanglan na siya surgery. So unahon sa ninyo magpapayat gyud mo gyud para hagok. Kung for example bago lang mo nagpapayat, magtakilid gyud mo kung matulog ko. Magtakilod. Daghang kay mga instrumento ibutang sa baba may galang na para di na maghagok. Wala eh. Maglisod pagka ginawa. So di ko believe ang mga unsa parang gadgets ibutang sa baba para dili maghagok. 0912-701-3204. 2 years na naoperahan, mayuma, 55-year-old. Sugod ato sige ra gihapon binhod akong lawas, tiil, bukton, unsa man ni dok, palihog, advice. Nang imong ipasanginlan ang operasyon sa mayuma, wala na nag-apekto sa imong bukton. Wala gina siya. Naagi na laing rason. Ayaw ninyo pasanginli ng mga operasyon, mga anak kayo usahay, layo kayo mo ba? Orag ang inyong simptomas tuwa dito sa Cotabato. Pero ang sakit dito sa Manila. Dili na ninyo mga tugma ingana ba? Doktor ay makatugmaan na ba? So matugyan mo doktor. Kay sus, kadaghan sakit nga magbinhod imong mga kamot og tiil. Sus, kadaghan. Pagani siguro mo kadungog ng mga sakit. Gilimbare, kadungog na mo si Gilimbare, wala. Mao lagi na, doktor ay makibalo ang tao na nato magpakonsulta gyud. 0909-816-5160, 71-year-old babae, Panabo. Sakit kuto-kuto. Murag tusok. Di na patuo sa omeprazole o antacid. Unsay maayo kanina. Tinuod wala kag i-examine og maayo sa imong doktor. Kung siya naghatag sa imong omeprazole. Ang unang sa pagtambal sa sakit sa kuto-kuto, tan-awon ko na problema sa kasing-kasing. Number 1. Tan-awon ko na problema sa atay. Number 2. Tan-awon kung naay bato ang gallbladder. Number 3. Tan-awon kung naay tumor nagtubo
sa imong tungol. Number 5, tan-awon kung naay tumor sa pankreas o kung di ba na nagtubo dito dapit. Daghanoy. Daghang kay tan-awon na siya. So, moingon ka nga naginom kag tambal para sa ulcer. May ulcer ng sakit diya sa kuto-kutonoy. Sus, ultimong pneumonia, magsakit imong kuto-kuto ba? Naay niipit sa imong ugat sa likod, sakit imong kuto-kuto. Ay, sus, in taon, siguro makanganlan ko mga 1,000 sakit. Tungod lang, ang sakit lang ang kuto-kuto. 0950-671-0239. Dok, unsay maayo itambal sa tiyan nga sakit kaayo murag naay bato nga magdagan. Dagan sa ilalom. Babae 45 na may means. God bless. Ay in town day. Kung mananagan pa ko, pwede. Pero di na siya matagaan day. Pakonsulta ka. Tanawagin na siya kay ang sa kadaghan sa mga organo sa sulod sa tiyan, pare-pareho ang iyang mga simptomas ba? Magbutod imong tiyan, abi nimo tinai, di ba? Butod tinai, butod tiyan. Dili man tao lang butod tiyan sa tinai na. Pwede man po natungod kay sa atay. Sawa man nabi. Bubutod imong tiyan kay ang imong pancreas. Ang imong pancreas nagabinuang. Naay tumor gatubo sa imong common bile duct. Ay, wa na. May story lang yan ako. 1,000 pong sakit. Patanaw na sa doktor. 0906-870-2592. Dali lang kayo mag-consult. Sakit inyong kuto-kuto. At tumog doktor. Nya kay mo insist man yung kang ulcer, tagaan kag omeprazole. Sa una tagamit ba igala? Munay kanang automatic ba? Tagaan kag tagamit, apating datuha sa parmasya na. Karon omeprazole na pod, perting datuha sa omeprazole . Alangan kay mo may ulcer siguro ni dok. Unahan imong doktor ba? Ay, unahin ng doktor niyan ha, bitaw ka nagkonsulta ka. Siya ay padesisyonon kung usay sakit di mo. Usahay po. Kapoy. Tungkol sa kadaghan sa Pacific, kapoy. Kaya balik-balik ang istorya. So, tagaan na ng kag-omeprazole. 0906-870-2592. Mayo ba sa ubo ni Flumosil. Tagom, salamat in town. Kanipod. Ang ubo doy. Ang ubo dili na tungod sa naay plema sa imong baga. Dili in town. Paminaw. Muubo ka kung naay plema gikan sa imong ilong. Muubo ka kung nakay sinusitis. Muubo ka kung nakay allergy. Muubo ka kung ang imong tutunan na katubo. Infection, naay kagaw, kanang naay katubo nga cyst o tumor ba, ubo si kag ubo. Muubo ka kung ang imong vocal cords na overuse, mukanta ka og kanang kuan. Kasi tawag aning paborito ninyong kantaron, Mukanta ka niya, taas kayong tono. Di, tuwa na. Hutoy na ka, gawaman. Muubo ka kung mainom kag tambal. Captopril, Piridopril, Pril, tanan, muubo ka. Muubo ka kung mabutod imong tiyan. Muubo ka, sus in town. O sa may role sa imong Flumosil, ang Flumosil day, igo na pamukon ang imong baga, ang imong plema. Niya kung wak kay plema, niya nagaubo ka. O sa may buhato sa Flumosil, magsayaw kurat sa dito sa luday. Wala man siya trabaho, gipasulod lang man siya nimo. Wala man siya nagtrabaho. Wala man siya dito. Dili lagi sa inyo nga Vicks Vaporub para sa sip-on. Flumosil para sa ubo. Dili sus in town. Amo na siyang pilion kung isang cup syrup among ihatag sa ibo, capsule ba para sa ubo.
Gahi mong ubo. May panay mong ubo kay gahi pa. Usa mo na siya. Tagaana mo siya og kanang mucolytic, carbocysteine, ambroxol, blomosil. Kung ang ubo nimo is gikan sa ugat. Na may ubo gikan sa ugat no. So ang among gamiton anti-sedative, anti-cough, ha? Mga Sinicod, Butamirate, mga Vicks Vaporub, ana siya. Kauban na siya diha. Mga present sa ubo na sila noy. Grupo na sila. So, imo na siyang pilian kung sa maayo sa imo. Abi ba ninyo nga carbocysteine kay ubo. Mura mo bag ang trabaho magdaro. Ha, kamong taga-bukid makasabot gyud mo gyud. Kung gamiton nimong kabayo ana ay imong tudling ba hiwi pas nang namatay. Kaya ang kabaw hinay man. Hinay ang kabaw. So kabaw ang maayo, di ba? Kung imutang ko na nimo ng kabayo diha, di yun. Kay mudagan man na. Maayo man ang kabayo kay para mo paragan ka. Ha? Mugamit day ka og motorsiklo para maglaro ka, di ba? Kuan man kana mang traktor imong gamiton. Mao gyapon sa ubunoy. Ha? Maubo ka. Wa ka kasabot unsa man ni? Gahi ba ni o humok ba ni? Ha? Unsa man mo pagkibalo, humok ba o gahi ba kung di ka maminaw nga imong ubo. Pag mo kalgal na siya, pasabot humok na si daan. Di ba? Kung di mo kagalkal, dry. Kana, kinahanglan ka o mucolytic, mo na flumosil. Sus in town, Santa Cruz, Digos. Kung allergy ang imong ubo, sa may gamiton nimo, alangan nga maingong carbocysteine. Di man na siya para allergy. Ha? Mugamit ka og kanang pang-allergy nga para sa kanang cup syrup o cup tablet para sa allergy. Monte Lucas, mo na siya noy. Ha? Mo na siya. Dili lagi na siya kuan kanang gawa na ang bala para sa iyo. Yung tao na. Ha? Mamili ka pa na ang tao doy. So ayaw mo pataka ba? Dili mo pataka tambal mo isa. Kuan, tambal ni sakit sa ulo. Tanan tambal abi nimo sakit sa ulo. Pala pang basic. Ni pinamik. Usa pa ba inyong panginom mo diya para sakit sa ulo niya taas di kay inyong blood pressure. Ay. Unsa may tabo? Ha? Kuhaon ang inyong sensitive nga organo sa imong utok, mayon nga wa day sakit imong ulo dong. Wa na sakit imong ulo dong. Pero di ay ang imong blood pressure 200 na. Unsa ni tabo? Mukalit lang kag kahiwi ang naong. Tsuma day. Naon sa maning akong istorya day. Tuwa na. Na-stroke na. Yan magsagiyod ng lubot. Kaya na-paralyze na yung tiil. Noy. Sakit mo na kung dughan, oy. Di man siguro na kasing-kasing. Inuman lang nato aspirin. Sus in town. Barado na rin kayong coronary artery. Di, pag inom nimo, nawalang sakit sa dughan. Pero ang katong bara dito sa imong kasing-kasing, wala. Di igo ra kay masuko gamay o kun iba nidagan ka gamay o kun iba nahadlo ka gamay. Atake kasing-kasing tumba. Niinom man kog aspilit ay basig katong aspilit. Patay ipasangin la ng aspilit. Inga na no, interplay na siya. Interplay sa atong lawas may gala. Kinalagyo ka biskwila og 10 years bago ka makasabutan na. Sa tinod pa, walay atik yun. Yeah? Wala gyud atik yun siya ng istorya sa inyo. So, ayaw kasagan. Mutana ko mo. Kung gusto mo mutana sa ako, ayaw text kay di ko mutubag na. Dito mo sa akong mobile app, diagnose yourself. Para at least makabayad mo 50 pesos oy. Mutana lang mo nya di mo mong diagnose yourself adto mo sa Google Play. Diyan download na ninyo daan na siya. Ayaw ninyo kuhaan na sa inyong cellphone. Okay, para
pag kinahanglan ninyo, text. Siyempre, credit card lang ang ginoon. Kung wala kay credit card, mamay. 0936-536-3382. Ato sa Google Play dahil. Kung di mo kay balo, ihatag sa inyong mga apo. Kung saan nyo pag-download. Pag-download ito, wala na bayad ang mag-download. Ang paggamit sa mobile app. Magkapanghambog yun ko sa inyo, may gala, nga tibuok Asia. Ako rin na ingana nga mobile app. 0936-536-3382. Mayong buntag dok na dakin as ko ang wala na akong paa sakit na ay naghubag o dili ko makalakaw. Asang hubag di mo aday? Ako ang gipahilot mo, gipilan unta nimong tutho. Wala man mabali. Kisay giingon nimo nga dili man na magunitan sa kuan labaw na ang ulo sa imong femur man nabuak. Dili man na niya may bawaan sa hilot o wala di kaabot ang imong kamot sa imong manghilot diha. Akong gipahilot, wala man na bali ang bukog, ang ugat ang nahubag. Kisag ingon imong ugat, unsa man ang tambal ani, lamia tagaan kag 2x2 ba niya, hilaparaw sa imong utok, sa imong ulo. Ipatanaw na si kay X. Pati ultimong doktor ba, di kay balong na fracture ba na siya kung gulitan niya. X-ray rin makakita na no eh. X-ray yan na siya yun. Kaya ang fracture of the head of the pancreas, head of the femur, dili makita, di magunitan. Lihok ko nimo sakit. Wala man na siya nabali. Nga man na siya nga sakit man, naay bali. Wala lang mo kabalo. Dok, ngano man kani nga dili man ako malihok akong tiil. Ngano man di man malihok kay sakit man lihokon. Ay ipatanaw sa doktor. Wala dili na makuha sa totoo. Unsa man iyang mata X-ray? X-ray na siya noy. Kami mga doktor mag-X-ray gyud siya gyud ni kay tabang na sa mo. Tanaw na mo nga, na-fracture na siguro ni. O kung di ba, dili ang femur, ang bukog na prali, ang katong, ang imong kuan, kisame. Ang kisame sa sudlanan sa imong bukog nga femur, nabuak. Ay, tiaw, di na lang gulitan sa hilot ba? Bisa pag, 40 anyos na siya pas ni doktor, nagdoktor. Dili na niya. Mao na siya nga kinahanglan patanaw sa doktor. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.